Morning guys. Sayo na to pagkano sa Ate Esther. Nagpalit na lang kong pagkaon ani guys. Para siyang pamahaw kay mulakaw mi guys. Kaya to patumarondaan og tambal sa Ate Esther kay kami sayo mi mulakaw ron guys. Adto mi sa urmok magpa-check up na pud ni Mrs. Ate Esther. Si pamahaw sayo te. Mahaw sayo kay oh. Abierto dire. Oh, abierto din eh. Ikuan dito panaksan bi. Ugasin na mo panaksan dia. Sino kutsara? Dire. Sakto ra kutsara lang. Karon mo pa pamaw. Kuha pagdag kutsara. Kutsara lang. Kutsara. Loading man ni siya karon eh. Kung sige dire. Lingkod. Loading man ka. O nang kanon. Butang din ha. Nagpalit ako dito kanon mo sa merkado kay wa pa kay pamahaw kana o gulay na dito na sa usa ka kuan ibutang. Kana. Okay gabi. Letson paksiw atong sudan gabi ko karon gulay na. Yan apoy prito nga itlog. Sige. Nya, unsa man imong buhaton anak? Unsa loading man ni siya. Oy. Sa ma. Mo. O gani. Na kay plato. Dapat ingana. Oh. Diba? Loading man eh. Diba lami, nindot kay pagkakaon nga kuan. Ang plastic mo na. Init yan eh. Kutsara. Kutsara. Gulay. Diba? Oh. Diba? Nindot kayo pagkakaon nga na po anak. Sa'yo man loading man ate. Amin mo plastic ba? Oh. Loading. Kasayo man nagloading. Oh, mo na ato pamahaw karon kay sayo kay may mulakaw ate. Wa pa kay si mama. Gipalitan ta lang ka og pagkaon. Pamahaw nimo pakaon ra kang mama unya. Gotro. Wa may lain na luto pa dito sa merkado sa mga karinderya kana ra. Ay gulay, itlog. Kay sayo kay may mulakaw ate ni magtumar kag tambal. Patumaron ta kada tambal kay kami sayo kay may mulakaw mi kay si ate si Kristen magpa-check up. At tumig palaboratory. No. May gipaminagot si Christine. So mo ni guys no. Sila kaon diha kay babalik ra ko diri ha magpatumar nimo tambal. Ha? Putus ba plastic mo? Kau paan to ma? Bigasun to. Yeah. Latiwas diha kaon ha. Lah. Loading pa kay sa ate. Loading. Kaon ta guys. Ito pa kanon sayo kay mulakaw mi basi makalimot silang mama nga di ka pa tumarog tambal ba. So na siguro na to pakaon nga sa patamot tumaron og tambal. Niyon sa nimo pag-exercise kanina ba? Yes. Kit nga na nang dahil pag-exercise day. Kamu tra day. Wa day tel. Ono tel day. Ha? Nilakaw man kuno ka. Di sa makapadong. Ha? Di sablay ka kanina ba? Ha? Nalibang. Kabay. Di sa makapadong ng kanina? Laag man ka? Laagan day kate. Lakaw nga to. Toy siupaw nga to. Insunod ka na mo no? No? Nga anong hilakaw makaganina? Ngawa may dire? Ingo mas mama. Ingo mas nanay nga hilakaw kuno ka. Nga ning uli rapod. Di sa araman day ka nagtambay-tambay. May simbahan? Lakaw. Sige uli nga to. Lakaw kay ito ay siupaw nga to. Lakaw. Ito dito sa balay. Lakaw sud.
Siopaw. Ako. Uli. Ito sakop. Dito sakop kay mag-istorya ta. Muotro tag istorya. Kay naas nanay ni mo may na maun. Dis ani siya ganina ma? Lakaw. Merkado. Nalabitay ko. Waling ko dia. Basta mo isder. So ano, matuto sa matuto. Masa ini. Wala ni mo pasa. Pero ring uli ra siya niya pila pud ka oras siya dito sa Lakaw. Taon dulu saya. Mga odhawon ka oras. Ali na ako bisa dulu. Tahu bawa ko mau tahu ko. Laag di ay. Laagan yun di katino? No? Laag. Sipat ra ba? Ha? O saan eh? Naganan, tutulan. Nagyan. Tutulan. Dili maglag ati kay ha? Kisa man? Nag-exercise siya? Ah. Exercise di ganina. Ha? Sana all. Exercise. Tesyo pa te. Ha? Mura na yung exercise. Mo na exercise, be. Pakita ako sa exercise. Ngayon saan mo pag-exercise ganina ba? Yes. Kit nga na, anong dahil pag-exercise day? Kamutra day? Wala tail? Ano, tail day. Sikat-sikat po rin tail. Hindi mo na mo ba? Hindi mo. Kung sa'yo mayo nga exercise. Yak. Isa-isa po rin kamot. No. Naisyo pa ko. Naisyo pa ko. Muna yung pibirito. Ang syo pa ko. No, di kuno tagaan kay Lakawan. Di kuno ka. Sugot kag di tagaan. Aw di kuno siya musugot eh. Kain na og kwan apa nay kwan sa ubos, ilawom papel. Kuna imuha nang favorito. Ha? Lagi paputdan na to imo koko. Dili maglaag ha? Oh. Nya unsa ikasulti nimo ana?